kayo. Thank you, kuya. Kamulasad. Kami na sir. Ay, kamuyagar. Ito. Ha? Ito na na, pasensya na to na. Hindi ka na ko Ayo, uy, lo. Ayaw pag Loob sa may magtiniguang man. Uy, nalik na. I'm not good. Pag umabot lang may magbalap siguro ko. Kung sa ka? Kaya maragalakaw mo nga ito baka pusunaw na kayo po. Pitambukan ako, uy. Pahilo tabi, selfie tabi, tsaka tambukan ako ka uy. Bayot lagi kay ni siya, uy. Here siya, Tawag na kalonan, magtumbol Dali, siya. dali, kang sakit na. 3, 2, 1, smile. One more. Na muli, nakamuapas namin ka na rin sa posisyon, may pakabot na mo. Ay, dami ka na, Tumakti. Iya, sabi ka talabang lang mo yung Diyan na lang tao para makaanga. Bye-bye ta. So, kalupin patunga. Uwa, nagsudlan na nila. Halabang mata? Labang na kita. Ito. Labang. Yarak niya! May panglabang mo daan. Sorry. Close na, tadi.
Ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, bulahan ka sa Dios. Iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pamamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan, karon sa gihapon. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dadaan ka ng kalamot. O Maria, Reina sa Pilipinas, manalangin kami sa mga kasalanan. Ha? Di mo grab mo. Sa kasing-kasing na Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-asab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pamamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-asab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pamamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-asab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pamamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-asab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iampo kami mga masasala, karon sa oras sa among pamamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, Santo sila sa mga dapita. bulahan mag-asab ang bunga sa tiyan mo. Louie! Yo, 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 yo. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsapa ni Jesus sa langit. Kung ang nakiksulti kanila ang Ginoong Jesus, hibayaw siya nito sa langit o bilingkod sa Abot Diyos. lang. Only right. O Maria, inahan sa paglaon, dasiga kami na mahimong balaan o tinuod ng mga Kristo aron makaapil kami o sa kaandaw ni Ana uban sa tanang mga santos sa langit. Akin na sa'yo, padung na matulog. Matug, matug.
Sugod ng Calvary ba? Dili ta napita para makaanak na padugay naman mga tao dili napita. Dili. Maurice! Hello! Oh, hati, ha? Dilo. Naging artista sa Later, iwal na may vigil, di ba? Ha? May vigil, i-open na lang church niya. I-open ko lang. Hindi ko Halok, manggod yapon, no? Hindi mo tigro. Dito ko. Ayaw, di ka mag-listen ka niya. Dili tagi sa ako, unahan gud ba yan, pa, right? Last time kami ni Gian, huwat jud ka mabli. May pag-idrano ko strobe, pero higot-higot ang tatawa. Unsa? Strobe, higot-higot sa ako. Is it true? Kita, strobe ba? Astro? Para unsa man ang straw? Para unsa man ang straw? Pwede mga wag tangbo, higot ang siya. Ah, straw nga higot? Ambot ko. Ano, nagkawan nun? Per hapon na lang yun. Kilakaw na to ang kuwan for 30 minutes. Tapos pasa na to. Ako, gudagdan. Dito, uy. Dala-dala tag power bank, ako kadag wire. So ikaw rin ma-enjoy ang power bank. Ano? Mga dapat wire. Wow. Sulubat na sa tatanan. Ang tingin mo sa wire. Wire. Type C? Oh, naday si Kuan. Audio and Clark. Chan. Nana. Dili, ayun, dili. Ay, nandun nagamitay mo po. Pwede ka malubat. Ato nagamitay ka sa inyo, ha? Muta sa ube. Balik si Yerda. Balik si Yerda magtalikod. Ayaw sa kong hawa. Ano bastos? Ang bibilang ninip. Palagi sa luwi, parang makita ang camera. Sige, lampan na gila. Hindi, matuloy ko tangan ito, nakahamugaway nga ito. Pardere lang ta. Kamo sa ladapita? Asa din sa ladapita? Oh, picture ganyan. Oh, feel na sa dimo. Kawa. Nalig sa sanay, PPI man ni. Ha? PPI man na. Ay, nasa la sa luyo. Nasa dito lagi. Dito makaabot, anak. Nanto man na sa Pikasay. Dito lagi madala. Oo, pero... Pwede mo tamutik diri. Oo, sakto day. Kaya rin. Ako lang try. Pwede yung paminaw ba sa Dapat gamay para tayo makuha ang camera, kaya may makuha ang shot. safe over. Hindi kung
Nag-start na. Sige rin, nahin nalalakawat. 5:30 pa mo. Big. Mas na ron sa iyo. Oo, tayo na lang. Ay, napamadali na ikuan. Napamadali buhaton. Dari na lang pa, uy. Sa siluat tong kuyo. Selalu. Taas mo ng bandod. Mana say, pilo ka bishop dog gihapon karon, ang bishop sa Leyte. Diyan din ang misa every ngarong oras na niya. Bishop dog. Do. Sud pa ta? Ato sa may taon, Sa libro. ay na may hawan-hawan naman doon. Patubangan sa screen pa, uy. Patubangan to sa screen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. In the Synodal Church, Viva Pete Senor! Viva Pete Senor! Ani sa gugma, sa dagkaupalangga, patubalani sa gugma, sa dagkaupalangga, patubalani
kanin ng matahumong laraw sunod sa kalagatan makahimong tuloy ang sa pagtanging ikaw ang among dalang kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilabang kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilabang. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God. Deliver us from the very evil, especially Let's offer each other a sign of peace. Peace, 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 peace. traditional religious ceremony. Ang serbisyo ang sumunod o pagkawas sa mga responsibilidad. Bitter kayo, no? Umano sa kanto, ang atong mga kaobispuhan, pinaguluhan sa atong kalahorong asobispo sa Subo, Most Reverend Jose Palma Tigis. Masibag bakbak sa Murder kayo. Si Titi. ang atong mas presided of holiness is the Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Cebu. Hindi. Most Reverend Midfield Bergudes D. Laing masibag bakbak pa sa o ganito sa atong pasinugan ni atong selebrasyon pero atong ihatag ang atong pinakamasibag bakbak sa pagkain ng Senyor Santo Domingo. Viva Prince Senyor! Viva Prince
May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Go in peace and practice your faith, mindful that a good Christian makes a better citizen. Thanks be to God. It's Señor! It's Señor! It's Señor! It's Señor! Kitang tanan, mag-It's Señor. It's Señor, oh, It's Señor. Kitang tanan, mag-It's Señor. It's Señor! It's Señor! It's Señor! It's Señor! It's Señor! It's Señor! Hindi mo na siya gikat siyang script. It's Señor! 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 Kitang tanan